Spoken word poetry entitled Balod sa Pangandoy. Sa buntag nga matahom, akong damgo gikumkum. Nagatan-aw sa kadagatan, nagapangandoy nga mag-alon. Pero ako ray sa kasimple nga estudyante, nagasalig sa ginikanan, bisan og lisod ang kahimtang. Anak paningkamot kanunay nilang gisulti. Bisan kung usahay, makita ko sa ilang mata ang kakapoy o balaka. Mura kog barko sa baybay, gikapoy pero magpadayon bisan sa bagyo o balod. Magtuon nga walay hunong, magpag-ampo nga tinud-anay. Nagasalig ko sa ilang sakripisyo, ilang gugmang dili mapatay. Bisan og usahay, balhin ang hangin sa kasakit. Ako mosalig sa Ginoo, magalayon sa pagpakigsuway. Kapitan sa akong kaugmaon, maawang akong gipangandoy. Mag-uniforme sa puti, magsapatos sa kahapsay. Ug bisan unsay itugot sa panahon, ako mobarog magsakripisyo alang sa kalampusan. Ang kahayag sa ilang mata mao ang akong inspirasyon. Busa bisan og kalisod, magabuhat ko og aksyon. Kay dili ko gusto nga ilang sakripisyo mawala. Ako ang magalambo aron sila mahimong malipay. Karong adlaw nga magalantaw sa layo, ang mga damgo sama sa bituon nga nagadagag sa kangitni. Maritime student nga may baruganan og determinasyon. Pag abot sa adlaw, akong pangandoy mahimong kahayag sa tanan.